Hello mga igsoon ko ni Kristo. Adlaw karon nga Domingo, ikalima nga Domingo sa Kwaresma. Og niya kita sa atong exercise through faith sa ato ang kalihukan #jogging na pamalandong pa. Atubangan kita karon sa ato ang simbahan sa parokya ni Señor Santo Tomas de Villanueva. Abril please 2022. Og niining adlaw nga Domingo, ang atong pamalandong karon mga igsoon, naghisgot kini mahitungod sa usa ka mananapaw nga babae, adulterous woman. Diya bitaw ko'y usa ka higayon mga igsoon nga gi-imbitar ko og blessing og usa ka sauna. Kana bitaw gitawag nato nga adto ka dito magpainit sa imong lawas, magpagawa sa imong singot. Ug niya nagduha-duha ko kay baya sa una baya niya wata kahibaw unsay gihimo diya sa mga katawhan o niya mao to nga out of consideration ako na lang gidawat kay sakop man sa among parokya o niya ang nahitabo mao kadto mga igsoon nga sa pag-abot nato didto wala pa ang tag-iya nagpaabot pa mi kunya naay mugawas musulod mura bag gilasan kay uy pare man ni niya pare man ni niya mura lahi sa ilaha sa mao to nga nagpaabot lang ko mao to nga niabot ang higayon nga dugay niabot ang tag-iya sa maong sauna mao to giingnan nako ang iyahang sekretary nga kung pwede magsugod na lang ta ma'am kay napakoy laing schedule so mao to ni hatag sa consideration nagsugod mi blessing na mi. Samtang nag-blessing ko sa maong lugar, la dito sa mga kwarto, wa dito kuan ang mga tao, magpa-iyahay niya, magawa sa ilang singot. Nindot kayo kay para pagtambal sa COVID, magawas ang ato ang singot. Oo. Pero may pagka-espesyal ang gamay niya, mahal-mahal ko. So mao to mga igsoon, pag-abot gyud ngadto sa tumoy, tawag na to ani nga kaning ngadto yo sa kababay nga diin nag-andam sa iyang mga gamit kunya nakita nga nako ngadto sa pinakatumoy gyud uban sa akong sakristan mayor nakita nako ngadto sa pinakatumoy sa iyang kwarto nga diin siya na destino ang imahen sa mahal nga Señor Santo Niño ug naa usab gibutang ang rosaryohan ug ang novena sa Señor Santo Niño mao to nakaingon ko sa akong kaugalingon ang mga tao dai dinhi nagdahom ko nga diin naalang sila sa pagpakasala dili diay nakakita ko diay sila og Ginoo so nakaingon ko sa akong kaugalingon siguro it's time for us nga mo-extend ta sa atong panglantaw nining maong matang sa mga tao nga adunay panginabuhi siguro nabutang sila ni anang maong matang sa panginabuhi tungod kay walay lain apan dili nato sila i-branded nga sila anaa sa kanunay nga pagpakasala kay nganuman makasasala sa payata mga igsoon ko ni Kristo. Mao nga sa paghuman sa blessing uban sa akong sakristan mayor ipalingkod sa kukadiyot kay magpaabot gihapon sa tag-iya nga wag yaton moabot. Mao to nga pag-abot sa pag-abot wa pa magibabot tag-iya. Mao to nga gipalinya sa to mga babae ko pader. Mas maayo siguro pader magpasauna sa kaniya na masahi gamay. Gitawag tong ilang mga chicks nga mga mamords o guwapa kaayo, no? Nga pilian ako ang usa niya ko ayaw lang siguro mamoy kay marag wa ba ko kaligo apan ang akong sakristan mayor nga may pagkasungayan gamay niingon niya pader panahon na ni nindot na kayo ni ipaapil sa ko ako wa jud ko mga igsoon wa ko patintal mao to nga tawag nato ani nga niingon ko muli na lang ko kay naa pa koy trabaho sa parokya nato and mao kadto mga igsoon ang akong hamubungan kasinatian arita karon sa atong pamalandong karon nakita nga ang maong babae mga igsoon aduna siya sala nanapaw adulterous woman og nining tungura makita nato nga siya isip usa ka babae nga makasasala wala siguro siya laing kapaingan apan ang maanindot mao kini nga gidala sa mga parisiyo ug sa mga eskribano atubangan ngadto ni Jesus ug unya siya mga igsoon ni atubang sa walay pagduha-duha o sa walay ko kaulaw
iyang gidawat ang iyang pagkamakasasala. No? Kasi nakaanindot ni ini sa atong kamalandong karon nga hagit ni kanato mga igsoon nga mudawat ta sa atong pagkamakasasala. Dili ta mauwaw. Kay una sa tanan, ang Ginoo mao'y nihatag sa iyang kaugalingon alang kanato sa pagbayad sa atong mga nahimo nga sala. Nga dinhi sa kalibutan, mga igsoon, doon natin kauban nga miuban sa atong panaw sa kinabuhi, taliwala pa sa atong pagkamakasasala. Nga diin ang sakramento di ay, mga igsoon ko diyan ni Kristo, wala kini siya gibuhat sa Ginoo alang lamang niadtong naning kamot nga babag-o, kundili alang usab sa mga makasasala nga makakita sa pagbag-o sa ilang kaugalingon. No? So, mahimo naman gud nga automatic ang sakramento ng mauning tungura. Yan pwede ra pod magpakasala og usab. Apan ining tungura ang pagbabay gidalangan to og nakita nila yung kaugalingon ni angkon siya og nagpasol siyang mga igsoon. Ikaduha, nga hagit kini kanatong matag-usa nga diin kita nga mga makasasala muhatag unta og dako nga panahon diha mismo sa atong kaugalingon. Kana bitawng mga kaigsuonan nga imong dauton ang imong isig ka tao tungod kay siya makasasala. Unsa kaha ang maanindot? Mutan-aw ta sa atong kaugalingon. Balikan nato og tan-aw ang atong kaugalingon. Dili nato mga kaigsunan sayluan nga atong himuan o atong ipakita sa atong isig ka tao nga siya nakasala. How? What about in our part? Dili ba di ay pwede nga mutan-aw pud ta sa atong kaugalingon, balik tagtan-aw nini aron makahinuklog ta sa atong pagkamakasasala, mga igsoon ko din ni Kristo. Dili ba di pwede nga ikaw mismo mutan-aw sa imong kaugalingon ug magpatabang ka sa uban sa pagbag-o niini? No? Siguro mahadlok ta. Ano man? Makita ta sa atong kaugalingon nga ingana ang atong sala. Siguro mga kaigsunan mahadlok ta nga ang atong kaugalingon mamahimong hugaw sa mata sa tao. Hinumdumi, mga igsoon, nga mas maanindot kung kita hugaw sa mata sa katawhan apan sa mata sa Ginoo kita nakita ang atong kasing-kasing nga naningkamot ta nga mahimong limpyo sa atong kinabuhi. Unsay nahitabo niadtong pagsulat mga kaigsuonan sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa yuta kay ipapatay siya niadto mga eskribano ug katong mga parisiyo. Unsay giingon sa Ginoo? Kinsa kadtong walay sala maoy muuna sa pagbato kaniya. Unsay gitudlo sa atong Ginoo, mga igsoon? Gitudlo niya nga kita mamalandong sa atong kinabuhi, mahitungod sa atong pagkamakasasala. Baya mga igsoon ko ni Kristo, nining atong kalibutan karon. Nining atong kalibutan karon. Adunay hagit nga angay natong tan-awon. Ngano man kay lagi dunay mga grupo nga nagatudlo mahitungod sa sala nga dili angay tagaan og pagtagan tungod kay kini gamay ra nga sala. Dili siya makaapiktar sa imong kinabuhi o dili ka maduhig ngadto sa pagpakasala. O sa tumang pagpakasala. Dunay ubang mga grupo nga nagtudlo niya na mga igsuon, nga ana ay sala apan wala ra. Ngano man ginagmay ra man. Nya kana ra bang ginagmay imo nang tigumon o daghana. Nya lisod na kayo nga nasud na ta sa maong laang mga igsuon. Ug niining tungura ang Ginoo mitudlo kanato pinaagi sa maong babay nga kita usab mohatag o higayon sa atong kaugalingon diha mismo sa pagtan-aw nato, pagbalik og tan-aw sa atong kinabuhi. Sa atong kalibutan karon daghan kaayo mga kaigsunan nga diin maoy makapabulag kanato sa kaanindot sa kalibutan. Daghan kayo siya mga pamaagi nga makapabulag kanato, makadivert sa atong atensyon. Technologies,
mga butanga diin maghatag ka natong kahilayan sa atong kinabuhi ug mahisalaag ta. Mao nga sa ikatulong punto itudluan ta karon sa atong Ginoong Hesukristo. Second chance, mga igsoon. Second chance. Mao bitaw nga niingon si Kristo kinsa kadtong adunay sala maoy una sa pagbato kaniya. Unsay nahitabo? Sila mga igsoonan lakaw ngano man nakakita sila sa ilang mga sala. Og niining tungora tungod kay sila nakakita man silang mga sala nangauwaw sa ilang kaugalingon. Mao nga dili ta mauwaw nga moatubang sa atong kaugalingon, dili nato taguan ang atong kaugalingon. Ato hinuon kini nga himuong usa ka kagahigayunan nga kita pagatandugon sa Ginoo ug pagabag-uon ang atong kinabuhi. Mao nga sa atong pagpadayon nining adlaw nga Domingo, Abril 3, 2022 sa ika-5 nga semana o ika-5 nga Domingo sa Kwaresma, atong paningkamutan mga igsoon nga magbago ta sa atong kinabuhi. Makarealize ta nga kita ang di ay nga tabanganan sa atong Ginoo pinaagi sa pagdangop nato sa sakramento sa pagkumpisan. Og ang lain nato nga pagapaningkamutan mao nga si Kristo nga magauban kanato sa kanunay magagiya kanato. Si Kristo nga naningkamot sa pagbag-o sa atong kinabuhi sa kanunay magdasig kanato. Og ako si Reverendo Padre Dennis Canibultron ngayon ang Ginoo magauban kanato sa tanang higayon ug atong paningkamutan nga diha sa atong kinabuhi kita mamahimo hingpit ug daghang salamat kanatong tanan og sa mga pamilya nga naa karon naghimo sa ilahang mga kalihukan. I-appeal ninyo ang pagpamalandong sa kasakitan sa atong Ginoo. Bye-bye. Thank you. God bless.